Maayong buntag kaninyong tanan. Hapit na gyud ang Pasko. 24, 25 na lang kaadlaw, Pasko na. O karong adlaw, ang unang adlaw sa bag-ong tuig sa kalendaryo sa liturhiya sa simbahan, sanglit karon mauman ang unang Domingo sa Adbiento. Atong labason makadiyot ang pagsabot nato sa pulong Adbiento. Ang pulong Adbiento gikan sa pulong nga Latin, Adventus, pag-abot. Ug ang panahon sa Adbiento, panahon sa pagpaabot, panahon sa pagpangandam alang sa moabot. So kinsa man ang moabot, walay laing dili ang Ginoo mismo. Pero abi ninyo mga igsoon, adunay ang pulong Adventus nagpunting sa tulo kapag abot sa Ginoo. Ang una, ug mo'y kasagaran nga mosulod lamang sa atong hunahuna, ang Adbiento panahon sa paglabas, paghandom nato sa una niyang pag-abot, panahon sa unang Pasko. Pero adunay ikaduha nga maoy tumong sa unang Pasko. Ang iyang pagbalik sa katapusan sa panahon, aron kita iyang hukman, asa kita paingon. Uban ba niya sa langit o adto kita kauban sa impyerno? Kini kasagaran tungod sa kalingawan sa Pasko, makalimtan nga apil ni sa pulong Adventus. Mauni ang lawom nga kahulugan sa pagpangandam nato nining panahon sa Pasko. Dili lang sa Disyembre 25 ang atong pagpangandam, kundili ilabi na sa atong mahimong kaugmaon uban sa Ginoo. Isip bunga sa unang Pasko. Ikatulo nga pag-abot sa Ginoo nga maoy nahimong sukaranan pod sa balik-balik nga pagpahimangno sa Ginoo kanato. Sa Ebanghelyo pananglitan karon, sa pagbantay, pagtukaw, pagpangandam, sa daghan nga pag-abot sa Ginoo sa atong kinabuhi sa adlaw-adlaw. Diha sa atong mga kasing-kasing, diha sa atong mga panimalay, diha sa atong katilingban. Daghan, kabalobang pananglitan, usas sa mga labing nindot nga pag-abot sa Ginoo sa atong kinabuhi adlaw-adlaw, ang iyang pagkanaog uban nato sa santos nga misa. Sa iyang pagtanyag, padayon nga pagtanyag sa iyang kaugalingon, nga pagkaon ug ilimnon sa panaw sa kinabuhi. Usa mga binati kong mga igsoon, ang Adbiento tinuod panahon sa pagpaabot. Mapandili lang ni kasagaran o yano nga paghulat. Hinunua paghulat o pagpaabot kini sama sa usa ka inahan nga nagpaabot sa pagkatao sa iyang anak, o ang kahinam sa mga anak kinsa nagpunay og ihap sa mga adlaw kanusa moabot
ang ilang OFW nga amahan o inahan nga makauli sa ilang panimalay. O sama kini sa mag-uuma nga naghinlo ug nagbutang og abono sa iyang mga tanom, samtang nagpaabot o naghulat sa adlaw sa ting-ani. Bisan pa man nga dili nato matagna ang adlaw o oras sa pag-abot sa Ginoo, sigurado gayud nga moabot siya subay sa mga pagbasa karon. Ug abi ninyo mga igsoon, ang mga pagbasa karon nagtudlo nato og tulo ka nindot kayo nga mga butang nga angayan gayud nato buhaton, samtang kitang malaumon o malipayon nga nagpaabot sa Ginoo. Pag-abot sa Ginoo. Dili lang sa Pasko, kundili sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Unsa man kini? Una, ang unang pagbasa, si Propeta Isaías nagpainumdum nato nga sanglit ang kalinaw dili sama sa ulan nga mahulog lamang gikan sa langit. Kinahanglan matud pa niya nga sa kanunay magbaton gayud kitag hugot nga pagtuo sa Ginoo, nga siya moabot gayud ug magluwas kanato ug nga iya gihapon tang gipangga bisan pa man sa atong pagkamakasasala. Siya nagingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios sa Israel, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan ug maglakaw kita subay sa iyang agian. Ikaduha, ang paghinlo sa atong mga kasing-kasing. Pinaagi sa iyang sulat sa taga-Roma diha sa ikaduhang pagbasa karon. Si San Pablo nag-ingon, sanglit tuol na ang atong kaluwasan, isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kangitngit, ug isulob ta ang armadura o ang taming sa ingon nga mga sundalo nga isulob nato ang kahayag, magbinuutan ta sa atong pagkinabuhi, dili sa ilabihang paghudyaka o paghubog-hubog, kalawayan, pakig-away o pagkamasinahon, hinunua isulob nato ang atong Ginoong Hesus. Ikatulo, og diha sa Ebanghelyo karon, ang atong Ginoong Hesus mismo nagtudlo nato nga samtang nagpaabot kita sa Ginoo, magbantay ta ug magmaigmat. Unsa may angay nato bantayan di ay nga kinahanglan ta, unsa mang mga butang nga kinahanglan ta magmaigmat. Mga binati kong mga igsoon, magbantay ta nga dili ta madani sa daghan kahilayan sa kalibutan, sama sa gihisgutan ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa karon. Magamping ta nga dili ta magpasulabi sa mga lingaw-lingaw nga maoy mahimong hinungdan nga makalimot ta sa Ginoo. Magbantay ta nga dili ta magpalabig trabaho ug negosyo nga magamping ta sa pagsigig hunahuna ug kwarta ug uban pang mga butang nga mawad-an hinuon tag panahon alang sa Ginoo, sa kaugalingon ug para sa uban. Sakto ang pahimangno nga nag-ingon, if the devil cannot make you bad, he will make you a very busy person. Kung ang yawa dili makahimo nimong dautan, himuon kaniya nga magkapuliki sa daghang butang. Nganuman, kay nasayod man ang yawa, nga kung mabisi ta sa daghang butang, dili na ta moduol o dili na ta maminaw sa Ginoo.
Di ba sa kabisi nato? Kinsa o unsa ang unang biktima? Ginoo. Di mi kasimba karon padre, kay mga ligo mi og dagat. Bantay mo na. Simple na kayo, pero laom baya na o gihulagway. Dili mi kasimba padre, kay mo biyahe mi. Dili mi kasimba padre, kay naami buhaton. Wa gyud ko'y panahon iampo padre. Kay tibuok adlaw to ako sa tindahan. Wa ko'y panahon ampo padre. Kay pagmata sa buntag magdigamo para sa mga bata, opisina, paguli, kapoy na kaayo. Easy. Tinuod dili. Di ba? Kabisi. Usa, buhaton gayud sa yawa ang tanan. Aron kita mabisi, kay mao kini ang epektibo niyang paagi sa pagdani kanato. Kanunay gini na akong madungog. Bisan kamo siguro, kamo mismo, dili makasimba, dili makaampo, kay busy. Nalipay sa tanas, ana. Dili ta makampo, dili ta makasimba, dili ta makaduol sa Ginoo. Igo na para sa yawa. Mga igsoon, magbantay ta o magmaigmat gayud ta nga dili ta masubrahan sa kabisi, dili magpasulabi sa mga kalibutanong kalingawan o kailibgon. Kita kaapil o panalitan, mga talagsaong higayon, nga holy hour, pamalandong, kay busy lagi. Pero o kaon, inom, tapok-tapok, birthday, uwan init, adto. Uwan init. Pero simba, dili ka sakripisyo o mag-uwan, na dili ka simba kay gauwan. Pero kaon, kay to'y birthday, to'y kasal, bahala mag-uwan, bahala magbaha. Diba? Mga igsoon, ining panahon sa Adbyento, gipahinumduman o gidasig ta sa paghinay-hinay. Aron kita makahatag sa hustong panahon alang sa Ginoo. Ug sa mga tao nga nagkinahanglan sa atong panahon ug panhabang. Ang mga masakiton, mga binilanggo, mga gigutom, mga naginusara, ang mga laing hulagway sa Ginoo nga nagpakataw sama nato. Nining panahon sa Adbyento o panahon sa Pasko pohon, makakaton unta ta pag-usab sa pagbantay, pagpaabot, paghulat sa husto nga paagi. Si Propeta Isaías karon nagpainumdum nato sa pagpaabot uban sa kasing-kasing nga puno sa paglaom. Si San Pablo nagtudlo nato sa paghulat pinagi sa paghinulsol sa atong mga sala ug pagbag-o sa atong kinabuhi. Sabi ninyo, usa sa mga hilis o hanap na kaayo nga kinaiya sa mga Kristiyanos karon nga wala tinaw kaayo sa akong panahon nga nagtubo. Usa sa mga labing nindot nga buhaton panahon sa Adbyento, pagpangandam sa Pasko, ang pagkumpisal. Pangkumpisal. Labi na kung dugay na kaayot ng waka kumpisal. Kaya ngano, aron ang atong mga kasing-kasing, mahimong tinuod nga mga bilen. Diin mahimugso pag-usab ang atong Ginoo. Nga ang atong Pasko sa Disyembre 25, tinuod nga Pasko. Kay ang Ginoo, wala lang nato handuma sa hunahuna. Wala lang nato sulunga sa bilen. Kundili, nataw siya mismo pag-usab sa atong mga kasing-kasing.
Sigurado ako nga daghan nato ang naghinam-hinam sa bonus, pinaskuhan, biko, o guban pa. Pero ambot, unsa ka pod kalawom o kainit ang atong kahinam, tinuod nga kahinam, nga ang Ginoo mataw pag-usab o magpuyo kanunay sa atong kasing-kasing. Ang mga panghitabo sa katirkalibutan, ang atong mga buhat nga dili mao, ang kulang natog panahon sa Ginoo, mga timaan, nga si Kristo kutobra sa Belen. Ang atong pagpangandam sa kinabuhi sa adlaw-adlaw, kutobra sa Pasko. Dili sa tinuod ug hingpit nga Pasko ang kinabuhi na dayon uban sa Ginoo sa langit. Ato nang iampo.